Jeremiah 17, verse number 5. Ngato sa verse 8. Jeremiah chapter 17, verse 5, 6, 7, 8. Tanamaning do palihog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Jeremiah 17, verse number 5. Kung nana say amen? Amen. Thus saith the Lord, Cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land, and not inhabited. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh. But her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit. Basaya. Sa ingon, nagasulti ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao, ug nagahimo sa unod ngayang bukton, ug kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Ginoo. Kay siya mahisama sa tanom nga arar. Does anybody know what arar means? It's not even in Binasaya.com. Tanom nga arar, I'll show you a picture in a minute, diha sa deserto. O dili makakita sa diha ang maayo nagaabot. Apan magpuyo sa uga nga mga dapit diha sa kamingawan, diha sa para nga yuta ug wala gipuy-an. Bulahan ang tao nga nagasalig diha sa Ginoo. Ug kang kinsang paglaom mao ang Ginoo. Kay siya mahimo nga ingon sa kahoy nga gitanom do sa katubigan o nga nagakatag sa iyang mga gamot duo sa suba. O dili makakita sa diha ang kainit nagaabot apan ang iyang dahon mahimong berde o dili mabalakon diha sa tuig sa tinghulaw. Ni mohunong gikan sa paghatag og bunga. Does anybody know the word hulaw? Brother Michael, Mom Far. Hulaw means drought. Drought. Ang panahon nga nakulang ang tubig tungod gamayang ulan or walay ulan. So drought. Tell me my message tonight is a bush. Here we go, another long title for you, Brother JD. A bush in the desert or a tree by the river. A bush. Nasab niyo bush? Sa Biblia, gitawag kahoy-kahoy, meaning gamay nga plant. Actually, the heath in the desert is almost sagbot. It's very small. Gamay kayo. But it's kind of like a bush. So, a bush in the desert or a tree by the river. Magampo na ta? Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you bless the message tonight? Would you fill me with your spirit? As I preach, would you help me, Lord, not to be distracted from the truth you've laid on my heart for our people tonight? Would you help all of us to focus in and listen well? And would you work in our hearts? Would you bless the service in a special way? Fill me with your Spirit, God. You know I need you. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong text verse karong gabi, ang Diyos nakahatag kanato sa picture nga interesting kayo. Nagamit siya sa hulagway, sa picture, nagagamit sa mga tanom. Nagkampara siya sa tao nga nagbutang siyang pagto diya sa laing tao ngadto sa heath in the desert. Heath in the desert. Ako English speaker manggod, wala ko kabalo sa pulong heath. Si Ma'am Ruth kabalo diretso, ako wa kabalo. Ako nagbasa niya na balik sa akong kinabuhi. Pero for some reason, wala ko kabalo sa rason,
Sa akong hunahuna ang heath mao ang klase sa langgam. I don't know why I thought that, but that was when I read heath in the desert, nagpicture ko sa some kind of bird, na langgam. Kana akong giuno, na langgam gapuyot dito sa deserto, dito sa Kamingawan. Kana akong giunuhuna. Pero sa diyan nag-start ko nagtuon para sa nining nga mensahe, naglantaw ko unsa gayud ang heath. Ug nakakaton ko masama ni ini. It's almost like a little flowery plant. Kanang heath. Gamay kayo, kini rang katason, and it comes up together and then kind of spreads out like a lot of flowery plants do. It's barely more than sagbot. I mean, it's almost what we would call sagbot, but it's a very, very small bush. Kana ang pulong heath, or sa Bisaya, tanom nga arar. I don't know what arar means. So God says, kung naay tao nga nagasalig, nagabutang sa iyang pagtuo diha sa tao, diha sa laing tao, o bisan sa iyang kaugalingon, siya mahisama sa gamay nga sagbot diha sa deserto. Dayon, sa verse 17 and 18, ang Diyos magkampara sa tao nga magbutang sa iyang pagtuo diha sa Diyos, ngadto sa kahoy nga gitanom tapad sa suba. I want to read these two verses again. We're going to look at verse 6 and verse 8. Grab your Bibles. Jeremiah chapter 17 and verse 6. Now this is talking about the man who puts his faith in man. Ang tao nga mobutang sa iyang pagtuo diha sa tao, diha sa unod. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh. Notice those words, when good cometh. But shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited. Kay siya may sama sa tanom nga arar diha sa deserto, o dili makakita sa diha ang maayo nagaabot, or we could say moabot, kay future pa. Apan magpuyo sa uga nga mga dapit diha sa Kamingawan, diha sa para nga yuta og wala gipuy-anan. The significance of the word para nga yuta, you can't grow crops where the land is salty. Kung ang yuta nay daghang salt, kung ikaw mo ba sa Biblia, ang nay kasundalohan magatake sa laing lugar ug sila nagtanom og asin diha sa yuta. Why? Salt makes land not fertile for crops. Madawt ang yuta, dali maggamit. Dugay, many years, dali ka makagamit sa yuta para sa umahan kung ibutang nimo ang asin. I don't understand exactly why because I'm not a farmer, but that is the idea. So, dili maayo nga lugar para sa umahan, para sa mga bunga. So we see, but what I want you to notice in the verse is, shall not see when good cometh. Sa diha ang maayo nagaabot. Now look at verse 8. For he, ang tao nga mosalig sa Diyos, he shall be as a tree planted by the water. Sounds a lot like Psalm 1. We'll look at that in a little bit. He shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh. But her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought. Meaning the tree, not the leaf. The tree shall not be careful in the year of drought. The word careful means full of care. It's translated correctly, mabalakon, I believe. Let's see here. Mabalakon, full of care. Neither shall cease from yielding fruit. Kay siya, mahimo nga ingon sa kahoy nga gitanong do sa katubigan, o nga nagakatag sa iyang mga gamot do sa suba, o dali makakita sa diha ang kaini nagaabot, apan ang iyang dahon mahimong berde, o dili mabalakon ang kahoy, dili mabalakon diha sa tuig sa tinghulaw ni mohunong gikan sa paghatag og bunga. I'm going to come back and explain these verses more clearly later in the message. But first, I want to you to notice a very simple truth. There have always been good times and bad times.
talks about in verse 6, shall not see when the good cometh. In verse 8, talks about during the drought, he'll still be okay. Kay dul siya sa suba. God is giving us a simple picture here of a good time that's coming, or maybe a bad time that's coming, but there have always been, in all, sa tanan panahon sa kasasayan, sa tanan panahon nga naay tao sa kalibutan, naay good times and bad times. And because the illustration here is talking about plants, kabayan sa mga tanom, na gamay kayo nga sagbot-sagbot, o na ay dako nga kahoy, tapad sa suba, tungod na kastori kabahin sa mga tanom, the good and bad is pictured as weather, ang mga panahon. Verse 8 talks about a bad time that comes on the tree, a time of heat and drought. Ang ting-init padulong karon, di ba? Ang panahon padulong nga gamay ang tubig sa dapitan. We'll leave alone the political reasons why, but there are reasons. The time comes and it gets hot, ug mas gamay ang tubig, ang mga tao mo ato dito sa bukid, sa mga sapa, mangitog tubig, and life gets more difficult, di ba? Pero grabe kayong mas lisod kung farmer manggod ka diya sa panahon sa drought. Or sa, the word here is hulaw. Nangatana ko nila ganiya. I said, kabalo ba ka sa pulong hulaw? She said, oh, shy. Not ulaw, let hulaw. So verse 8, he's talking about a bad time. Naay kainit o naay kakulangon sa ulan, dili igo ang tubig. The Visayan word is hulaw. I define that. I got a definition here. Let me read it for you. Hulaw. Usa ka mala, dili mabungahon nga panahon tungod sa kakulangon sa ulan. So we see the drought. Dili mabungahon ang kahoy, dili mabungahon ang mga umahan, kay nga naman, kulang ang ulan, kulang ang tubig. So the bad in verse 8 is where rain is lacking. So what do you think the good is in verse 6? It doesn't actually say it. But verse 8, naay drought, naay tinghulaw. So unsa ang maayo nga moabot nga gihiskot sa verse 6? Kanang ulan. Does that make sense to you all? Throughout the Bible, rain is always a picture of blessing. Now I know, what about the flood? That's not a picture, that actually happened. So that's totally different. But when God talks about rain, it's talking about His blessings. When it's in a hulagway, when it's in a what would we call that? An expression, or talking about blessing. Let me show you. Go with me to Matthew chapter 5, verse 44. Kini nga verse, masaypan sa daghang tao kabayan sa pagsabot. Na daghang tao malibog. I mean, really, really good people. Masayop sa pagpasabot sa verse 45. We're going to start with verse 44. Matthew chapter 5, verse 44. Matthew 5:44. Kung nanas, amen? But I say unto you, love your enemies. Bless them that curse you. Do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Apa na ako magingon nganha kaninyo, higugmaa ang inyong mga kaaway. Panalangini sila nga nagtunglok kaninyo. Pagbuha og maayo ngato kanila nga nagdumot kaninyo. Og pagampo alang kanila nga matinamayon nga nagpahimulos kaninyo og naglutos kaninyo. That's Christianity, ladies and gentlemen. That's not easy. We have a hard time loving the people who love us. Maglasud ta, mahigugma sa mga tao nga mahigugma na mo. If they displease us, we have a hard time loving them. Jesus said, love your enemies. And by the way, it can be done if you'll walk close enough to God. But I'm showing you this verse to help you understand the context of the next verse. So I'm not going to preach on loving your enemies, but you should try to do that. Okay, at least you love your friends, all right? Here we go. What is the context here? Love your enemies. Do good to people who mistreat you.
Pagbuha og mayo ngadto sa mga tao nga magmaltrato kanimo. Then in verse 45, we see the reason why. Nga naman si Kristo nagsugo ni ini. Look at verse 45. That's going to be the word Aaron. That ye may be the children of your Father which is in heaven. Aron kamo mahimong mga anak sa inyong amahan nga ana sa langit. You have to do good to your enemies to become a child of God. No, that's not what that means. If I say, si Beth ang akong liwat, what does that mean? It means she's more like me than like Mom Ruth. Diba? Siyang liwat na ako. That's what this is talking about. So you can be the children. Tama, aron mahimong ka liwat, sama imong batasan sa imong Diyos nga amahan. That's what it's talking about. It is not saying do this and you'll get saved, because nobody would ever get saved. Kay kung wala pa ka naluwas, wag gyud kay gahom nga mahigugma sa mga kaaway. Kana nga gahom magikan sa balang espiritu kung naluwas na ka ug na siya sulod nimo. Nobody's ever loved their enemy until they got saved. It's never happened. So he's not teaching a work salvation. He's saying so you can be the children, meaning you're acting like your father. It's like when a mother gets mad at her children. You're just like your dad. Right? Liwa ka sa imong papa. That's what it's talking about. What is your father like? Here's what God says. Be good to people who mistreat you. Why? Because that's what your father is like. He's good to you when you mistreated him. He's good to the just and the unjust. So, unsay idea diri, verse 44. Pag binutan ka ngato sa tanan, bisan ng mga tao dali angayan sa imong gugma, pag higugma man gayud silang tanan, love your enemies. Why? So you can be like your Father in heaven. He's good to everyone, even people who don't deserve it. Okay? Let's read the verse again, verse 45. That ye may be the children of your Father which is in heaven, for he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and on the unjust. Aron kamo it's actually mamahimong mga anak sa inyong amahan nga nasa langit, kay siya nagahimo sayang adlaw sa pagsilang nganha sa dautan o nganha sa maayo, o nagapadala og ulan sa matarong o sa dili matarong. Now I have a question. Kung farmer man good ka, are you listening? Kung ikaw usa ka farmer, na kay mga crops dito sa field, na imong mga trigo or bugas or lain-lain butang, na imong kahoy, unsa imong gikinahanglan? Pagsulaw o ulan? Unsa imong kinahanglan? Kung naay ulan kanunay o walay pagsulaw, kamusta imong crops? So what do you need? Both. Kung farmer ka, sunshine and rain are blessings. And I'm not talking about saying sometimes bad things happen and it's a blessing. No. Rain is just a blessing. But many people misunderstand this verse. They think, oh, God sends the sunshine, because in American culture, sunshine is a blessing and rain is not. But in their culture, a farmer culture, both are blessings. And what's the context? The context is your God is good to everybody. He sends the sunshine. That's a blessing on the good and the wicked. He sends the rain. That's a blessing on the good and the wicked. They're both good. So in the Bible, rain is a blessing. There will be showers of what? Blessing. Mag-ulan ang mga panalangin. So rain is a good thing in the Bible. It's never a bad thing. Obviously, I know God sent rain to send the flood. I get that. We're talking about the picture. So let's go back to the idea of our text verse here. The good time in verse 6 that is going to come, ang mayong nga panahon nga padulong pa, kanang panahon sa ulan. Kaya ang bad time sa verse 8, mayong panahon nga na ay kulang sa ulan. Does that make sense to everybody? Okay. Let's read verse 5 and 6 again. Jeremiah 17 verse 5. Do you have your Bible?
Jeremiah chapter 17, verse 5. Jeremiah 17, verse 5 and 6. Thus saith the Lord, Cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land, and not inhabited. Sa ingon, nagasulti ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao, ug nagahimo sa unod nga yang bukton, ug kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Ginoo. Kay siya may sama sa tanom nga arar diha sa deserto, ug dili makakita sa diha ang maayo nagaabot. Apan magpuyo sa uga nga mga dapit diha sa kamingawan, diha sa para nga yuta ug wala gipuy-an. Now, notice carefully. Alang sa tao nga nakulangan sa pagtuo sa Diyos. This man who's taken his faith and put his faith in man instead of in God. Okay? Alang kaniya, ang maayong panahon moabot. Ang ulan moabot, pero dili siya mokita sa panalangin sa ulan. Y'all see that there. When the rain comes, dili siya, what is it here? Dili siya makakita sa diha ang maayo. We've established that's talking about rain. Ang maayo nagaabot. Dili siya mag-experience, magsinati sa panalangin kung sila moabot. Kaya nga naman. Watch. Because he's in the wrong place. Anaana siya sa sayo nga lugar. It doesn't rain in the desert. Or very, very little. Okay, let me give you some more biblical context. Diya sa panahon sa Biblia, halos ang tanan yuta sa Israel, sa English, fertile, was very fertile. Mabungahon gayud ang yuta. Na nindot kayo. Remember, it was called the land that floweth with milk and honey. But in more recent times, we think of Israel as being very much a lot of desert. But in the last 50 years, they've planted it again. Nakaroon ay daghang bunga dito na pod. But for many, many years, Israel was considered a desert because it was destroyed by the Assyrians and the Babylonians, and everything was destroyed, and God took his blessing away, and so walay ulan, and it became a desert. Pero diya sa panahon sa Biblia, mabungahong gayud. Bisan diya sa panahon ni Kristo, mabungahong gihapon ang yuta sa Israel. But surrounding the nation of Israel, especially to the south, are many areas that are very much desert. Arabia, very much desert. But where were the children of Israel sa 40 years, sa dali pa sila nagsulod, sa wala pa sila nagsulod, na sila sa kamingawan, mga deserto. Diba? So near Israel, not far at all, are many areas that are a lot of desert type places. Nasabtan ba? So, if you were a bush living in the desert just outside of Israel, okay? Dayon ang Diyos mo padala sa ulan diha sa mga bukid nga nagpalibot sa Jerusalem, because Jerusalem is up in the mountains. Kung ang Diyos, kung ikaw ang sagbot dito sa deserto, dayon ang Diyos mo padala sa ulan diha sa bukid palibot sa Jerusalem. Nay ulan pero dili ka magsinati. Kay naka sa sayop nga lugar. Does that make sense? And that is a perfect illustration of the Christian life. Huno-huno uban nako kabayan sa Kristohano nga matinumano nga nag-aalagad sa Ginoo. Kristohano nga nagayud diha sa kabubuton sa Dios para sa kinabuhi. Nagasunod gayud siya sa plano sa Dios. He is doing or she is doing exactly what God wants him to do. Apan diha sa plano sa Dios samtang nag-aalagad gyapon ang panahon nga hulaw mobot sa ilang kinabuhi.
ang ting hulaw, ang panahon nga mala na. Maybe it's a financial drought. Apiki na ang financial kahimtan. Maybe it's a spiritual drought. Dili na mabungahon sama sa miaging panahon. You listen to me. Every Christian goes through periods where they're not quite as fruitful as they used to be. It's a spiritual drought. Magbasa sa Biblia gihapon pero medyo mala para nimo. Sa nanay panahon sa drought, sa nga hulaw is the Bible word. Basin naluya na siya diya sa pagbuha og mayo. They're in a spiritual drought. Maybe it's a drought in their marriage. Dili na tamis kaayo ang ilang relasyon. But whatever the drought is, mala na, kapoy na, maglasod na, og diha sa ting hulaw, ang kahadlok mo sulod o mobuntog sa ilang pagtuo. O sila mag-start nga maghimo sa decision gibase sa makitaan dili pagtuo. Remember, we're talking about faith. The man who puts his faith in man is cursed and he becomes like a heath in the desert. Sabtan ba? We're talking about faith. Ang tao nga nagbutang sa pagsali sa Ginoo sama sa kahoy tapad sa suba. So we're talking about the topic is faith. Og diha sa panahon sa drought. Now notice, the tree still had a time of drought. Niabot ang tinghula. But many times what happens is ang kahadlok mobuntog sa pagtuo. And Christians, instead of putting their faith in God and trusting Him to lead them through the time of drought, imbis sa pagbutang sa pagsalig, pagtudiya sa Ginoo, magasalig kaniya nga siyang mugiyat nila lahos sa panahon sa kalisod, they start looking to the wisdom of men. Listen now. Imbis sa pagsalig sa Ginoo ug sa kaalam sa iyang pulong, sila magsugod og pagpangita sa iyang grammar, sila magsulod og pangita alang sa kaalam sa tao. They begin seeking the counsel of the ungodly. Turn with me to Psalm chapter 1. There's major similarities. Major similarities. Beth, do you need a painkiller? Your headache's killing me. Go get a painkiller. Your headache is killing me because it's distracting me. Psalm 1 verse 1. Kunana, say amen? I'll give you another second. If you can't find Psalms, you're hurting. Psalm 1. Kunana, say amen? Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Bulahan ng tao nga wala nagalakaw diha sa tambag sa mga dili Diyos nun. Let me tell you something tonight. Ang kalibutan ug ang internet napuno man gayud sa mga dili Diyos nung nga tao nga ganahan mo hatag nimo og tambag alang sa tanan nimong mga problema. O kung maluyat na ang pagtuo sa tao, tintalan ta nga mag-start mangitaw kaalam gikan sa mga dili Diyos nun. We're putting our faith in man instead of in God. Allow me to illustrate. When you start searching for advice on the internet, nagbalhin na ka sa imong pagtuo gikan sa Diyos ngadto sa tao. And you are headed for the desert. Padulong na ka sa deserto. Nagandam ka mo biya sa daplin sa suba. Nagandam ka mo biya sa
source sa tanan imong kinahanglan aron mogukod sa unsay pulong, sa balas. What is drier than sand? Mangita og balas sa kaalam sa tao. Panaglitan. People start Google search. Unsa akong buhaton kung akong bana or akong asawa kanunay maghimot ni ini? You are searching for guidance and wisdom from the ungodly. You're headed for the desert. Because when you start accepting, watch now, the world will tell you what you want to hear. Ang kalibutan mohatag nimo sa tambag nga ganahan ka modungog, ug sila mohatag nimo sa alibi nga gipangita nimo sa pagbutang sa imong kaugalingong idea. Are you listening? You're getting ready to walk away from the wisdom of God. You're getting ready to take your faith and put it in man. You're headed for the desert. Am I making sense to you tonight? Listen to me. All the marriage advice you need is in here. And if you can't find it, you can talk to your pastor. And if I can't find it, I'll get a book and loan it to you. If you don't speak English, I'll make Gillette translate it for you. How about this one? It's a dangerous thing when Christians start watching TV shows for child rearing tips. Something, tips, tambag. Mag-start na-expert. Gikan sa Manila sa child psychology. Ayaw pag-spank sa imong bata. Madawat na ang iyang self-esteem. You are seeking for the wisdom of the world. Young people do the same thing. Mangita sila sa dating advice gikan sa kalibutan. Mag-start mo basa sa mga news articles sa lain-lain dapit sa internet. How to find your soulmate. You don't want to find your soulmate, girls. You probably wouldn't like him. Kung sama siya nimo. Soulmate means sama sa kasing-kasing. Sigurado ba ka kanay mong gipakita? Wala kay batasan, maglimpyo-limpyo sa imong kaugalingong kwarta. Mangita ka sa tao sama nimo. Dili maglaba hangtod nanay bukid. Magsulod ka, hoy, wakoy socks. Oh, kanara nay bukid, mangita ko. Oh, okay naman, magamit yapon. O ikaw mangita sa imong soulmate. How about this one? How to know if your boyfriend really loves you. Watch now. You are shifting. Nagbalhin ka sa imong pagtuo gikan sa Dios ngadto sa kalibutan ug padulong na ka sa deserto. When you start seeking counsel from ungodly people, dili malikayan ang padulungan ug ang tumong. Why? Because you've put your faith in man. Am I making sense to you today? O kung ikaw magsugod og pagpaminaw ngadto sa tambag sa mga dali Dios nun, sa dali madugay, mobiya ka sa kabubuton sa Dios ug padulong ka sa deserto. Let's look at it again. Jeremiah 17 verse 6. Jeremiah 17 verse 6.
Jeremiah chapter 17, verse 6. Kung nana say amen? For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited. Kay siya may sama sa tanong nga arar diha sa deserto, og dili makakita sa diha ang maayo nagaabot, apan magpuyo sa uga nga mga dapit diha sa kamingawan, diha sa para nga yuta ug walay gipuy-an. Watch me now. Kinatong buhaton. Anata diri sa kabubuton sa Dios, do sa suba. Dayon ang panahon nga hulaw, ang panahon walay ulan, ang malak nga panahon mo sa atong kinabuhi bisan unsang klase, financial, relasyon, espirituhanong, bisan unsay klase. Ug diha sa panahon sa drought, mag-start ta maglantaw sa kaalam sa tao. Ug sila maggiit na to, gikan sa suba, ngato sa deserto. Ug mobiit ta sa kabubuton sa Dios kay lisod dire. Aron mo sunod sa paggiit sa tao nganhit diri sa deserto. Dayon nanata diri ug ang panahon sa panalangin mo abot ug dili ta magsinati kay nana sa deserto. Dayon ang tao musulti. Nagsulay ko, nagalagad sa Ginoo, nagwork para nako. You left the river. Nagbiya ka sa suba. Aminaw sa mong pastor karong gabi diya sa tanan kinabuhi na ay mayong panahon ug maot nga mga panahon. Naay panahon sa ulan ug naay panahon nga hulaw. Diha sa tinghulaw, kupti ang imong pagtuo sa Dios. Kupti ang imong pagtuo sa Dios. Ayaw pagtugot ang tinghulaw nga mopalayo nimo gikan sa kabubuton sa Dios. Ang ulan sa panalangin mubalik pohon-pohon. Pagpabilin duol sa suba. Look at verse 7 and 8 again. Tanawang verse 7 and 8. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh. Notice, the heat does come, but kaya niya ang kainit, kay do siya sa suba. But her leaf shall be green, and shall not be careful, meaning the tree shall not be careful in the year of drought. So na year, nagyapon ang tinghulaw. Pero okay naman siya, kaya nga naman, do siya sa suba. Sayon dili, lisod yapon para sa tanan. Pero okay pa man kay do sa suba. Shall not see when the heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought. Wow, I just noticed that. In the what of drought? Did y'all see that? Verse 8, in the what of drought? Look at it with me. Look at verse 8. Then on verse 8, shall not be careful in the what? Year of drought. The what? What is a year? 365 days. What's the idea here? Usahay ang tinghulaw, madugay. Sa sinugdanan, okay pata. Dayon hinay-hinay, mas hinay ang aga sa suba para nato. Ug mag-start ta magduda, basin magmalat gayud ang suba. And the longer the drought lasts, mas daghang gayud ang atong hunahuna kabahin sa pagadto sa desert. The year, I did not even see that. Sometimes the drought lasts a year. Pero paminaw.
Para sa tao diha sa pagkababuton sa Diyos, ang ulan padulong pag-usap. The rain will come back. Don't go to the desert. It doesn't rain there. Malag gayud ang balas. Walay pagtagbaw sa imong uhaw. Truth Baptist Church, I understand we get discouraged in the struggles. Trust me, I understand. Pero diha sa panahon sa nga hulaw, ipabilin do sa suba. Diha sa tinghulaw, ipalubong ang imong espirituhanong mga gamot diha sa yuta sa pulong sa Diyos, dili sa yuta sa Facebook, dili sa yuta sa YouTube, dili sa yuta sa Instagram ug Mobile Legion. Ang pulong sa Diyos ang naay kikinahanglan nimo. Padayon sa pag-inom sa mga tubig sa pagampo diha sa panahon nga hulaw. Pastor Mike, nagsulay ko nagampo pero wala ko'y nakuha. Padayon na lang. Sometimes God makes you wait. Padayon na lang. That's why it's called faith. Kung diretso igahatag ang tanan, dali kinahanglan tawag pagtuo. O kung walay pagtuo, dali mahimo ang pagpalipay sa Ginoo. Stay in God's will. Pagpabilin diya sa kababuton sa Diyos. Dayon, ang ulan sa panalangin, mabot pag-usab, nagyapon ka, aron mag-enjoy niana. Ang pinakaluoy nga butang sa Christian life, mao ang Kristohanon nga nagbiya sa kababuton sa Diyos diha sa panahon sa drought. Ug niyanhi diri sa deserto, dayon ang ulan moabot, ug wa sila'y labot. Nindot na ang panahon dito sa bukid sa Jerusalem, pero ako na diri gyapon sa deserto. Luoy kayo. Luoy kayo. Nagplano kong mabasa sa Psalm chapter 1, pero delete na lang karon. Delete na lang kung mabasa karon sa Psalm 1. Pero pareho manggod. Pareho manggod. Kung magkumpara ka, kung muuli na, mukita ka. Can I just say to our church tonight, during the time of drought, keep your faith firmly established on God and His Word. Diya sa tinghulaw, ipabilin ang imong pagtuo nga lig-on nga gipahimutang diha sa Dios ug sa iyang pulong. Dayon, sa pagabot sa ulan, nagyapon ka. On every head bowed, every eye closed.